Sugdan na ang konstruksyon sa bagong chapel o daycare center sulod sa compound sa Davao City Police Office kung DCPO human ang gihimong groundbreaking ceremony kaganyang buntag Nobyembre 21, 2024. Gipanguluhan mismo ni DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan ang aktibidad. Kuyog niyang ubang opisyal o mga miyembro sa kapulisan. Anasab ang mga representante gikan sa Magnum Builders Corporation nga mao'y kontraktor sa tukuron nga proyekto. Ang DCPO Chapel gipunduhan og kapin 4.9 million pesos nga makahatag og lugar alang sa pag-ampo, reflection o spiritual growth, pagpalambo sa kalig-on o moral guidance sa mga pulis. Samtang hapit 8 million pesos ang gitaga ng pondo alang sa tukuron nga daycare center. Gikan sa PNP National Office ang pondo alang sa tukuron nga proyekto. Ipaningkamutan na sa ato ang Police Regional Office 11 from Davao City Police Office nga request sir para sa pamilya sa mga police sir, no, especially kani sa daycare center nga ato ang paghimuon, then the chapel sa giingon din sa ato ang City Director Sir Police Colonel Hansel Marantan. Number one, pinaka-importante ang chapel sa sulod mismo sa Davao City Police Officer. Tingwa sa pasilidad nga makabot ang emotional o practical needs sa mga personahe sa DCPO ug sa ilang pamilya. Yes sir, dako ni sa impact sir, no. Dili lang sa Davao City Police Office sa personnel, lagib na ang komunidad sir nga makita nila ang ato ang personnel is walang ipasagdan sa ato ang acting city director, sa mga former nga niagi nga mga city director, especially sa ato ang Police Regional Office 11 nga ning kamot pod nga ma-approve kining project sir para sa kapulisan nato sa Davao City Police Office, dili lang sa PNP personnel, apil na ilang mga pamilya po sir ug mga anak po. Ang proyekto nagpakita sa dili matarog nga pasalig sa PNP ngadto sa katawhan. Pinaagi sa pagpalambo sa moral, pagpromote sa work-life balance o pagpalig-on sa relasyon tali kapulisan ug sa komunidad nga ilang giserbisyuhan. Yes sir, mahuman ni ang project sir, no, dako man yun ni mga cater siguro ni sir og maximum og 50. Depende po na sa gidakon po sa ato ang daycare center. Kay dako maguni siya nga building sir, no, dako po og budget. So ang ipaningkamutan nato is makita nato tanan ang mga estudyante nga ipa-enroll sa ato ang mga kapulisan diri sa Davao City Police Office po. Okay, gilauman nga mahuman ang proyekto sa bulan sa Agosto sunod tuig 2025. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.